Kaluoy sa no nga street sweeper ka nang naa. Unya tulison pa gyud ka. Unsa ka sinalbahis na mga sukid tig paminaw? Unya kini mo ay mga kabos. At muna itong karon ha, kini sila mga kabos. Og tan-aw nimo higalang income bracket sa DSWD. Nabilong mga higala sa mga kabos nga naning kamot lang. Mga kabos nga mga tarong. Unya tulison mahigala ining mga adik. Nga matod pa niya puwa kay mata nanimaho ang baba. Straight to the point. Nagtrauma taon. Ha? Sagad sa mga street sweeper magod kadlawon yun na sila kay wala pa'y mga sakinan kayo, aron limpyo na inigbuntag, ha? Anya likay pod sa kainit. Sayuho ni mo may galit paghinlo, at least ni kabuntag kahayag-hayag na limpyo ng kalsada, panahon nga nanay daghang mga agi limpyo na ang kalsada. But before mga higala kani agi din ha, doon na ni mga street sweeper. Nga naning kamot og panilhig din ha mga kagalaan. Ilan may na lang doon ay honorarium. Di man po madama higala god nya kwan. So labi pag doon na kay trabaho sad nya lain din ha maning kamot gyud kag labi pag doon ay 8 to 5 nga trabaho unday nya mo street sweeper pag gyud ka. So maning kamot gyud ka diha og sayo-sayo. Kini mo klaro nga nang ginabuhi. Tinarong nga panginabuhi. Pero gitulis ni ining dagkog lawas nga riding in tandem. Wa gabae. Straight to the point. Ato lang agig. Oo. Kadagko ni mga tawhana, ang gitulis babaeng buhat. Nya minor de edad kining bata. 14 years old taon. Mo'y gitulis. So muna nga akong giingon, diha magkalain ang atong mga opinion. Ha? Kay ang pananaw sa mga tao uban makasabot ra gyud ka. Muna mo ko nga si Father Siano ubod. Lahi og opinion mahigala, lahi po to si Father Flavio Villanueva. Akong girespetaran ng duha. Kay ang kang Father ubod umoy patanaw nimo ini, laban man sa ining street sweeper gyud. Mao ni mga taong pobre nga nang ginabuhig tinarong, unya gitulis. Ha? Muna, sige lang magkalain atong opinion. Ato lang mga higalang tagag pagtagad og respetaray lang ta kay demokrasya man ta. Ha? Kani kaluoy in taon no? Street sweeper, babaeng buhat, ang anak, minor de edad. Gitulis mga kigalaan. Karon inikabot sa unahan, o kining maong mga tulisan mapusilan sa unahan, rally na yon sila, ha? Minako na nangyagi katawa-katawa, ha? Wa magkatumong ang atong opinion, magrespetaray lang ta. Kay, mingon sa nga nung kuno sa Tony Rufil Banyo, kuno nga, lahi ko tag opinion mga sukiting paminaw bitaw lahi tag opinion lahi mga akong pananaw kay ako makarelate man ko ini mga pobre nga nagtinarong kasabot man ko ana og kamong nakarelate mo sa manulis di inyo lang sad na managlahi ta simple ra gyud na mo na nga maglain ang atong opinion diri mga higala sa kahanginan kay do na magoy usa nga nagpatuo nga kanana ang opinion maker sa kuno ba nagpatuo nya human padayag lang ka sa imong opinion sad ako nagpadayag man sa ko sa kong opinion paningkamot lang sa Brad kay naamaka ka nangangkon man ni sa mahigala nga ako no sa radyo sad sa kang radyohan ni mga kagilaan nya kuan man paningkamot na hapon sa imong diskusyon og unsa kay hitabo mahigalab dunay mga post dunay nag-forward nako nga ako may gidaot ako gitirahan ko ano nya mo kong tirahan. Way problema di na mo to, di na masal mo nako patulan, ha? Di lang sa nako ni nganlan imongan Brad, pero kaila ko nimo Brad. Ha? Kami akong pagka-broadcaster dire, ako lang giampingan atong credibility dire. Managlahi ta, ako lang respetaran sa niya, lahi kag opinion, ako lahi kag opinion. Ngano man, ako mas nakakita man ko, simpatiya man ko ining babaeng buhat, nanilhig, nay anak mga higala nga, nay anak mga kigala ang minor de edad, gitulis sila sa ilang pagtarong paningkamot o panarbaho, gitulis. Og ang imong labanan kanang nanulis, mo nang suko kay ka, maglahi itong opinion labot mahigala sa panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, respetaran ka. Pero respetare sa ko sa akong opinion. Lahi-lahi man tag experience atong panahon na.
during the time hinggalang Presidente Rodrigo Duterte. Lahi ang inyong experience, okay, atong kanon. Muna prangka-prangka pagka-istorya mga kaigalaan. Kining sitwasyon na mga kaigalaan, bida, medyo lisod ni umagdaghan mga sukit di paminaw. Straight to the point. Amo na akong giklaro lang ha, kay doon na mga higalay, unya og kinsay naka dawat anang mga malita din ha. Oh, hala, bahala mo mo dawat mong malita di lang gi ko mo apil ana ninyo. Ato na agi katawa mga sugid di paminaw. Kay mao pa mga higalay sus marosip. Kani nga man ni karon, pangitain nyo pa maagi nga masulbad din inaning problema ha. Kay dili masulbad na ang mga tao, natural mo mangita nga unsa tong gihimo nadto milabay ang administrasyon. Pero sulbara ko na. Ug namoy lain pa maagi pagsulbad oh. Sulbara ninyo aron nga di na ta magsigi aning problema ha mga sugid di paminaw. Amo na nga masabot nato ang masa ug mingon ka nga ang war on drugs kuno sa una war against the poor. Asa may war against the poor? Katong mga poor nga mga tulisan, itong mga kawatan. Unsa man dining street sweeper, dili na poor, dili na pobre. Muna nga kung adto nimo susihon mahigala, kana prangkahay lang ha. Adto nimo susihon didto sa masa. Kusog kayo og dapig sila mga higala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kani adto kay sila man mga kaigalaan mo'y ma-safety ni adtong panahon na makigalaan. Muna say prangka-prangkang pagka-istorya. Lahi magod ang opinion kung labi nagbinayran na mo diha, siyempre lahi sad. Sige na lang, og unsa manggaling pila inyong nadawat din nga kuan, basta di lang may mo appeal dire sa CBN ng DYHP. Mora na itong importante diha kasamang kay. Kaila ko nimo brad ha. Imo de kong gi tirahan brad. Wala tika tagda brad, pero kanang kasabot man ta. Kami diri ning kamot to sa medios DYHP kalo isa Dios naman tay ato ring mga atong kumpanya okay raman. Onya do na raman sa ta mahigalay mga endorsement diri natay ginagmay lang sa diri asa endorsement ato hindi kin bitaw malipay lang sa natay ginagmay sa Unilab. Isalig la sa damo na sa mga kumpanya ha nga mo endorsement ana po tay ginagmay. Kamo, ikaw brado, magka-endorsement, mangita lang pamaagi, pero ay lang panaot o isig ka broadcaster. Broadcaster magha ka. Nagpailang broadcaster ba? Kaila ka sa kung pasabot day? Pasahan ko nga, gidaot ka, anong gidaot po niya? Mayo di atubangan? Di ka tubang okay. Managlahit ang opinion, demokrasya man ta. Sa dili pati ka i-mention sa kahanginan, brad, ay kong unahi brad ha, kay basin niya hinuog. Straight to the point. Maglahit ang opinion. Kami just DYHP, may barog mi sa among prinsipyo. Ako, may barog ko sa kong prinsipyo. Na ako mga listeners kaugalingon, paningkamot na sa na kay mga listeners. Kay, na kay imong kuan, nangangkon maka nga nag-broadcast ka, paningkamot na kay listeners, di kay nakasig panaot o isig ka broadcaster. No? Wala magkoy problema na hinuon, gani man nakaduot sa nato kay establish man itong credibility, pure-buyag. Pero tambagan lang karon nga, naaka-advertisement sad kay aron di malkansi po ang nagsweldo nimo. Paningkamot lang discuss po nimo. No? Okay, aron yes dili patay ka i-mention kay ilan ba ko nimo? Straight to the point. Iya kong gikuan ay mo gi-forwardan ko ba? Tirahan man ka ning tawhana? Ano gitirahan mo? Ano gitirahan mo ko? Lahi tag opinion, respetarante ka. Respetare sa ko sa kong opinion. Kay ako wala ko manguna gyud kuan, pero magsige gani ka, Brad. Ako ikang birahan sa kahanginan, Brad. Kailan ba ko nimo, Brad, ha? Pagtarong lang diha. Pagtarong lang nga, kuhan ba, nga? At least, maningkamot ka pag-broadcast po diha, nga. Doon na po kayo imong kaugalingong credibility. Discuss po kagtarong diha, nga paminahon sa kas mga tao. Aron nga musod po imong mga advertisement. Mo nang uban may galmi DOHP daghang advertisement. Mangayo lang ko yung dispensa kay diha pod napod ta ginagmay diha ang taon nga kuan pod. Mo na atong kanana ang sponsors. Kay kadto pod nya kuan sama ining gidaot day ko mahigala paningkamot nga na kay sponsor. Mosalig nimo yun nila buwa man ka endorsement nga salig kas malita.
Kaya ako lang ni mahigala gi agi kuan ba kay diya akong gi screenshot daikin. Ako ilang broadcaster nga kuan ba? Wala go dili go diyo nya competing station. Wala ra mo wara go kumukuan kay dili man makakompete ra pero ako lang kang badlongon gamay nga magsige gani ka brad. Magsige gani ka ako kang i-mention diri sa on air ha. Para nga magklaruhay ta. Samtang nagrespetar ko sa imong opinion, respetari lang sa ko sa akong opinion. Kay kini akong opinion based man sa akong prinsipyo. Based sa akong prinsipyo. Panikamot nag-broadcast na aron nga napod mo advertisement makasildo pod ang management ninyo. No? Ilis ba kayo na imong brinugasan nimo unya ang imong technician mo oray naminaw usay nagduka pa imong technician. Dili mo suod ang advertiser. Panikamot to kanang sa imong pagka-broadcaster ba? Maayo makaka nga broadcaster nangangkon makang broadcaster ka. Niya nang imong istasyon nga di lang ko mo mention na sa aron. O pila ra kabuk naminaw nimo ug nabakay naminaw nimo basta ang technician nimo naminaw nagduka man gani. Pero imo kung daot-daoton butang-butangan ko nimo diri kuan sus marusip. Tuo makakaginoo brad. Ako brad, pareha man ta, tuo man ta Ginoo no? Pero pragahan ta kawa ko'y labot anang malita. Kung nakadawat kag malita brad, di ikaw lang. Pero ayo lang pagpanaot og uban nga isa ka broadcaster mo, Straight to the point. Now, mao lagi ni mga kagalaan nga kami mga sa media dili malikayan sad mga higala ba naa man gitay ug moingon nga Rufil Banyok bias. Di ayaw lang ko ana. Bias ko. Ako ang kuno na. Bias ko sa kamatuoran. Ano ra? Simple ra man na. Nya managlahi man tag opinion kay lahi man ako natanaw. Lahi pud inyo natanaw. Di okay ako na sa mong giresbitaran, no? Pero moingon ta mga higala nga pasangin lang gyud kong bias. Ayan na mong paglalis nga bias si Rufil Banyok. Bias gyud ko sa kamatuoran. Mao na gani ako. Di ba, Idol Queen? Ngano maglalis mo ka Rufil Banyok ka nang iyang kuan na bias kayo. Ang tubag bias ko. Dili na ayaw mo paglalis nga bias ko sa kamatuoran. Asa dapit ako makita nga ngadto dapat ta mulaban, adto ko mulaban. Mao na. So, umamasangil mo bias. Ikabala ka. Fair ta mahigala sa itong mga news, balance sa itong news, mga sukitig paminaw, wabita na nga inig newscast mahigala, kung ipa-newscast sa inday kin gali niya, para maklaro nga kini ako opinion kay komentary man mo na diha mga higala, no? Unya, kini ni ang paghisgot na sa mga issues, komentary na ako akong kulo mahigala sa pamantalaan, managlahi, bisa gani ang among mga columnist, malahi mga kong opinion, magrespetaray rasad mi. Kanindot to sa namo dahil to sa newspaper, wala man okay man, amigo man mi. Sumulsal sa mga broadcasters, natural, managkalahi man itong opinion. So, kanana ang di man tayo uniform mag opinion. O niya, magrespetaray lang ta ka demokrasya, mata otherwise, wala tas demokrasya anang kalakiha. Straight to the point. Kadungog bagod mo na ako mismo manaot og broadcaster day. Wala. Dili ko. Pero piton ko inyo kung una-unahan yun, mapugos ko pagtubag. Samtang pa ko mapugos tubag, kaya basi hukasan tikas kanginan, kaya ilaraba ko nimo. Ay lang sa kong palabi brad, Straight to the point. Paghatag lang sa imong opinion. Nya, ayuhan lang imong program sad, buhan paminahon kas mga tao panalitan sa imong paningkamot, unya mo sud ang advertisement. Kana lang brad, para lipon masuko ang management nimo, wa ikasildo kadugayan nimo. Kay wala magtarong imong rating, na mo na nakalisod sa diha. So, kana naman kay mo man atong profesyon, ang ato mahigalang pagpanibya, na di man na malikayan mahigala sa atong pagpanibya, kamot sa ta mahigala nga makahisgot ang mga issues, doon natay atong kaugalingong krusada, o inanarana mga sukitig paminaw. So, muna nga, kasabot ko nga, si Father Flavio Villanueva, pari na si Father Shano Ubod, pari na pero naglain lang opinion. Ngano nagkalain man, lahi may nakita ni Father Ubod. Base sa iyang experience, lahi po na nakita siguro ni Father Flavi. Depende maguna sa asa ka mo dapig ba. Base sa imong analysis, asa magkamukuan, asa magkamo simpatiya. Panalitan og kanini ang ipakita ko balik tong tulis names. Ako sigurado mo ko, Father Ubod may makakita aning nagmotor. I-replay ko no balik tong names be. Kay ngano, naman sa iyang experience sa una, napitan nag-appeal ba ito sa iyang humili nga, nahimo ng direktor, mahigala siya mo itigbisita dito sa mga
Piniriso. O muna dihay, lahi ang iyang kon ba, makasabot siya mahigala sa asa man ka mo simpatya, asa man ka makarelate. Oh. Bisa mga tao karon nga naminaw itong broadcast karon. O, kaniya. O, ang mga tao, lahi-lahi tag opinyon. Na may mga makarelate, maluoy aning babae go ng buhat. Bisan siyang kababae, nanilhig sa diha, may nalang magkakuha honorarium. Isip volunteer mahigala sa BHW diha, naaman na ilang programa ng inanang klase, may na lang. Nya human na manarbaho sa siya mahigalag. Magmanicure, pedicure, mag-drive og e-bike, bisag unsa lang. Pobre pero nagtinalong og trabaho. Ngari man ko nakakita nga mao ni sakto. Og inyo nakita kana nanulis mo sakto. Mao nang lahi atong opinion. So pasag di lang mi diri mao among opinion to, di lang masabi manaot ninyo nga mo na inyong opinion, nagmention magkukuday kuan dili. Kay mo respetar ta sa matag opinion to sa matag usa. Straight to the point. Mo na prangka-prangka pagka-istorya mga kaigalaan. Pero kini kung ako kini ang forwardan na masagukuday sa gi-screenshot dai nga mo na sige makag daot ani tawhana kung ano gisa dai na siya. Angkon man nga broadcaster. So unsa man nga kuan, di lang ko i-mention kay wa man say naminaw ning iyang kuan god lagi. So diyan lang po ko nya nasa programa. Sa na yung programa mo ra gabi ini ang programa day no. Yawa say naminaw og okra siguro naminaw. Kaya ako lang hindi agi katawa mga sukid tig paminaw. O paningkamot broadcaster magkakapaningkamot lang nga mo ayos sad imong pagpa-broadcast buhan dili pod kaingon ng management wag kay gamit diha. Kay station produce man kana imong program, ha? Parihata station produce atong programa. Pero kina kong program base ni sa akong opinion, base ni sa unsay kamatuoran nga akong gituuhan nga kamatuoran base sa atong experience nga nakarelate ta. Ah. So ay nana naman ko na mga sugitig paminaw. Ni paminaw na ko sa usa ka broadcaster na ay unod ang iyang pag-broadcast, na sa iyang arguments nga klaro, sincero siya sa pagpa-broadcast, magkalahi mig opinion, daghang ko mga amigo ana. Bisa kami sa pamantalang The Freeman day. Ako as a columnist lahi kog opinion sa among kauban ng mga columnist pero kita na mo manag amigo may labot ng atong mga opinion sa panag amigo. Oh, atong panag amigo ipadayon ta na pirmi, ha? Pero ang atong opinion na lahi lang. Oh. So lisod sa kayo mga higalag kuan, no? Na ako lang nang giklaro nga nining maong mga punto mga kaigalaan medyo dili malikayan nga magkalahi ta, ha? Lahi-lahi tag pananaw, lahi-lahi tag experience, lahi-lahi ta og ma-relate sa atong kinabuhi. Straight to the point. Ako mismo lahi akong experience kay tagabaybay ko. Silingan na mo ng Albuera. Pag-abot na ko di sa Cebu, dugay ko pumuyo ang mga area mahigala nga puyo ka ng Ilupis, puyo ko ning diri sa may Kamagong, kapuyo gitas ko ba kasabot kita unsay sitwasyon ba. Munang maingon ka mahigalang kuyaw. Medyo kuyaw ato mga panahon na bitaw sa grabing drugs mga sukitig paminaw. Di gid malalim. So muna nga natay itong kagulingong experience nga nagkwanta ba nagampo ta nga tamo abot ang panahon nga dunay tao no nga may magkasulbad aning inani nga klases problema kay sila may hawd noon. Sila pa may mga kuan sa katilingban, mga badlungon mao pay hawd nya hadlok mahigala mga tarong nga mga tawo nga mobangga kay delikado, ha? Straight to the point. Oh. So mo ni mga kagala ay mga sitwasyon, ha?